Anam-anam nang nahibalik ang signal sa mga kompanya sa telekomunikasyon sa dakong bahin sa Sugbo. Ato sa multi-sectoral meeting ni adtong Miyerkules, Enero 5, nga gipatawag ni Gobernador Juan Garcia, matud sa representante sa Smart ug PLDT nga si Ket de la Calzada, naghimo sila og temporaryo nga mga solusyon gamit ang radyo aron mapasaka ang ilang signal sa Sugbo, labi na sa isla sa Mactan, diin nihit gyud ang ilang signal sa lungsod sa Cordova. So the fastest way to restore the signal there is via radio. So we are already deploying radios as we speak, and then that will more or less partially up the signal of Mactan. Target na mo diya is to implement that plan is more or less 2 weeks, but there will be some sites who will be up faster than the others. Matud niya, temporaryo lang kini, samtang nagpaabot mabutang ang fiber lines palibot sa Mactan. Nagpadala usab ang ilang uluhang buhatan sa Smart ug PLDT ug personnel aron motabang silang restoration efforts. Samtang ang Globe, nagkanayon si Patrick Gloria sa Globe Telecom nga ana pa mabalik sa normal ang ilang texting ug calling sud sa duha ka semana. Matud niya, nakatutok sila karon sa habagatang Sugbo nga nakaangkon og labing dakong kadaot sa bagyong Odette. Gipaybaw usab ni Gloria nga gitabangan na sila sa ilang mga igsuong buhatan sa Manila, Negros ug Panay. Ato sa mga bangko, gitaho sa Cebu Bankers Club nga nahibalik na sa normal sa alas 3 sa hapon ang mga operasyon sa mga bangko. Wala na usab ang tag-as nga mga linya sa ATMs. Wala na usab pending nga deliveries ang mga kompanya sa lana nga naa dinhi sa Sugbo. Ilang gipasalamatan si Gobernador Juan Garcia nga nangita gayud og paagi nga masolusyonan ang krisis nga ilang giatubang sama sa pagpagpahuwam nila og generator sets, paghatag og fuel ug pag-issue og executive orders nga nagwagtang sa hoarding, black marketing ug nagmando sa price ceiling. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.